Hello mga kaibigan! Oh, magandang araw! Magandang araw! Nandito naman kami sa New Corellia, sa Panas. Oh, dito yung nilalawag na waterfalls. Panas! Ang pag-ibig ko sa iyo, aking mahal, ay hindi kumukupas. Panas! Akong gugma, diyan mo daw nakakulong sa bakal nga riha. Panas! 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 Kadihang nakita ko ikaw, ang tibok sa akong kasing-kasing, ikalit og kapaspas. Panas! Eh, Ang pag-ibig ko sa iyo ay parang agos ng panas. Ayan na lang. Naman. eh. Panas! Oh! Kadihang gigugma ta ka sama ni ining nga akong luwa sig agas. Oh, just one. Sakitan mo siya. Panas! Oh, Panas! Ang akong gugma nimo nag-aawas-awas. Panas! Na, Panas! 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 Bakay uyang! Panas! Oh! Sama sa ulong ang buhok nilaya. Para sa pareha sa iyang buhok, nangaugtas.